Upat ka mga bulkan sa Pilipinas ang nagpakita og abnormal nga kalihukan karong adlawa base sa monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS. Gipaubos na karon sa alert level 1 ang Canlaon Volcano sa Negros Island, Mayon Volcano sa Legazpi Albay, Bulos Volcano sa Sorsogon ug Taal Volcano sa Batangas. Sa advisory sa PHIVOLCS karong adlawa, nakamonitor og mga volcanic earthquakes ug pagbuga ug puti nga steam plumes sa upat ka mga bulkan. Gidili ang pagsud sa 4 km permanent danger zone sa mga bulkan nga ubos sa alert level 1 tungod sa posibilidad sa kalit nga steam eruptions. Sa laing bahin, duha ka mga trekkers nga gikatahong na missing niadtong Martes human sa pagbuto sa Canlaon Volcano nakit-an ra sa mga otoridad. Ang Canlaon mao ang ulahing bulkan nga nahimong aktibo ug mibuto karong semanaha.